Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kining Mateo. Kining mangutana lang ko pa. Nagkahigugma ay jud mo si Sarah. Ha? Ikaw ba jud uyab sa akong anak? Ako, sir. Dayon na, sir. Tug-ani ko sinuod. Unsa man jud imong diferensya? Ha, Mateo? Pre, ni ade ahi ka. Gimingaw lang gud ko sa kong anak, Mare. At tingalig, mintas tanto nga niya pa din ni si Sarah, mahimo ko siyang maduaw, ha? Mahimo ba? Pre, nganong dili man. Mateo, wani mo agdaha ang umaabot mong papa nga pasudlon? Uy, ay, padayon, uy. Gipadayon bitaw ko ni Mateo, Mare. Mateo, ingna si Bogart nga magdaog snacks, ha? Karon dayon, ma. Pagkitagilas mo ka na. Kini ay mong father-in-law. Papa ba ni mo? Kadang amahan ni Sarah. No? Murag, di ko tuo uya bidwa Sarah na. Hikap na yun. Ha? Ano may kapon? Wala. Sumbong ka, mama. Sumbong mama. Pagbantay lagi ng misteryahan. Ayaw lagi ng burok bata. Sumbong ka, mama. Ayaw na. Ngano di ay? O, tanawan. Binata na burga. Ngano man ka diha, ha? Ngano may agik-ik magagmayo gani, ha? Kung nakadungog pa katong papa ni Sarah, magduda na gito ni mo. Tuod no? Tuod mo lang. Pagbantay lagi. Hato na snacks ay puya mo eh. Oh, yawan na yun. Ano to? Ingon ko, ihatod ng snacks. Kanay uyab. Mutuod na ginong papa ni Sarah na. Uyab mong duha. Ha? Nganong ni amang ka pa? Ay, gimingaw ko no siya ni mo, Sarah. Magkatawa man lang tani mo pa. Unsa? Kano sagot taon kami nga na mo. Nga mulakaw man lang ganit ka nga dili magpahibaw na mo. O ginikuli ni mo. Ang amo ra gyung sayop mo imong diskitaan. Unsa? Ayaw sabsudya ingon ni ana si papa ni mo, Sarah. Dili baya lalim kun mag-inusara na lang sa kinabuhi. Pila na katuig kang nabiyudo, pre. Taon na yun, Mare. Pero naana damay noon kung mag-inusara, Mare. Mangita pinuong kong laing buhion. Lahi baya gining do na tay kauban, pre. Nga do na kay kauban sa pagpangaon, musimba. Labi na gyud ka ng tingkatog na. Awa naman ko maghandom, ana, Mare. Yun na, Mare ba? Unsa man na, nagkasabot mo kano sa mo mga to sa bahay aron, mamay? Pa, dili ba mahimong anhin na lang ta magsabot? Doon naman ko trabaho si Ma'am Frina. Ay, ayaw lang sab, Sarah. Mga tuta sa inyo. Ako lang unang i-arrange ang akong schedule. Saon do na pamangko ko'y gipaabot nga bisita. Ang ako ba, Mare, tingali ka ang budak ko na yan tiyan. Di na niya siya makapili ka wedding gown ba? Musulob man ko bisa kunsa pa. Musulob man gani ko ginabangan lang nga wedding gown. Unsa? No. Dilisab ko musugot nga mga bangka lang, Sarah. Sagdi lang. Sa ako nang gikaingon, i-arrange ko ang akong schedule. O mutunga raon niya mi sa inyo, pre. Excuse me. Tara yung snack, ma'am. Sir. Ay, nga do bang kadugay basad ni mong midahin ni Bugart? Murag mulakaw na ng papa ni Sarah. Namalit pa ko cupcake, ma? Namalit ka? Ikaw rang usa? Kami, duha day, Sarah.
Oh, Ay, di man ko gusto pakano nag biscuits imong papa, Sarah. Mao nang namalit ni cupcake bugart. Inanggagugan ako. Pagkaunsa na ko imong papa. Kining wala unta ka maghago pa unta, Mateo. mula ka naman ka pa. Ay naghago man si Mateo busa nganong di man ako tilawan ng iyang gipalit. O dagan kayong salamat sa imong paghuna-huna nako ha, Mateo. Okay ra gyud, sir. Okay, ato ning sawan ang cupcake nga gipalit sa akong magaron. Unya pa. Nagduda pa gyapon kas pagkatao ni Mateo? Ay muli nako, Sarah. Giingnan ka na nako nga dili ko makabiya ni Mateo. Tungod sa iyang kamahuna-hunaon. Kung mahuna-hunaon pa siya. Anong man sila mga to sa bahay aron pamayan ka? Tungod sa imong batasan. Unsay imong opinion sa among kanta? Unsay akong opinion? Oy, pinaka-the best na biyan namo tong performance ha. Wa na'y lain. Nangita pag kaglain. Mura magwa gyud kay gusto sa among banda da, pero napugos lang ka. Yes, nakatag-an gid ka, Anton. Hmm? Pero okay na lang to nako eh. At least naningkamot gid mo. Pero sa sunod ha, lain pag gid inyong pinaka the best nga mga kanta ang inyong kantahon, okay? Ay kabala ka niya na, Amy. Di ka na gyud makasaway pa. Kay maningkamot na sa migmaayo. Ay, apit na ba yung mahurot ang allowance nga gihatag mama da. Oh, nagsalig ka sa allowance gikan sa imong mama? Unsam di ay. Hala no, di ka mauwaw mo dawat sa allowance gikan sa imong inahan? Kadako ni mo glawas, uy Anton. Unya nagpaabot pa kag allowance gikan ni mama nimo. Oh, come on, Anton. Gusto lagi ni mama nga mo trabaho ko sa kumpanya nga gibilin sa among amahan. Then, imong gibalibaran ang trabaho? Dito magkakita kung manarbaho ko dito. Ay, Anton, dili sa tanahigayon mula umta sa atong mga parents. Labi na gyud kay wa na kay papa. Imo gyung tabangan ang imong mama. Ha? Imo kong giseminar? Wa uy. Ano gutaw si minaranti ka? Gawas pa, wa ko'y labot nimo sa imong pamilya, no? Pero moabot ra ang panahon nga mahimo ka na unyang may labot sa amo pamilya. Na uy unya na ta maghisgot ana. Gigutom man ko eh. Ha? Gigutom ka? Okay, mamalitag sudan. Ikay mo palit? Ako'y mapalit. Pero imong kwarta nga akong gamito na. Buwang ay. Urot naman din akong allowance day. Oh, di mo advance ka? Unya, gigutom man ka. Gayon lang ko kwarta be. Kaya ko'y mapalit og atong pakaon. Deduction ha? Ha? Deduction. Say deduction. Deduction. Uy, Kuhaan ako sa inyong talent fee. wa pa gani. Nagunuhon na ka nag-deduction. Okay, sagdi lang. Iniguli na ko. Mo-advance ko pangayo ni mama sa akong allowance. Unsa man, Sarah? Okay ra ka nga si Mateo mao'y musaho sa obligasyon ni Anton? Dili gyud unta, ma'am. Wa gyud labot si Mateo sa iyang maguwang. Busa nga no siya may silutan. Pero nahadlok sad ko, ma'am Kod. Kung mobalibad ko, tingalig unsay buhaton ni Mateo. Mausab na'y akong gikabalakan. Naghinam-hinam na rabag yun si Mateo sa kasal. Murag yung nakasabot kung unsay kasal. Mura bayag. Doon ay nasabtan si Mateo, ma'am. Katulang gipugos ko ni Anton kay mugak ko siya na ako. Pertigyod na akong suko Og naabtan mi ato ni Mateo. Iyang gisukmag si Anton. Ang akong nasabtan sa gibuhat ni Mateo, kay dili siya gustong pasakitan ka. Milaban siya nimo. Maolagi, ma'am. Sarah, basin baya, ikay makaingon aron manormal na gyud nga pagkatao si Mateo. Ma'am, normal man gina si Mateo. O galing lang, may panahon lang yun nga doon na siya dili masabtan.
Kung mahinay-hinay tingali nimo sa pagsabot si Mateo Sara, dako ang akong paglaom nga matarong na ang iyang panghuna-huna, hangtod na ang iyang pagpanulti. Ako nang buhaton, Mama. Hines, Mama, Bogart. Kanam ka na ko. Si ay ko? Wo. Hines, Mama. Wala ko kabaw. Sing na siya sa nina. Wa ba ako ron smooth na ko, ha, Bogart? Oh. Pagmudmud ha. Bida. Nga naman ka, ha? Kisapot magadong. Gisapot gyud ko, nga naman. Okay, korta? Ikaw, doon na kay kwarta diha. Pahama ko, be. Ako lang niyang ilisan kung matagaan akong mama. Dagway malasa, dagway na mo dong eh. Usa? Mapagipagilakaw sa akong igsoon, kaya nangayog kwarta, kay para kung silang project. Hain ligis, mama. Di ka mo tanaghain, Sara. Kayain mo din, Sara. Oscar to nitong Matiyo. Usa? Nag-unsa man sila dito? Ambot lang, tingaling nagduwa og tuslog baki. Oh, animal. Ganiyara si Sara sa kwarto ni Mateo? Ha? Ganiyara ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!